Mao ni ang paluwar diri mga friends. Kaliguanan gihapon ni. Oh, makita ninyo na tubig. Paluwar. Luag po ni nga kaliguanan mga friends. Abot pa na dito. Mao ni diri friends, subay-subay ra ning dalan, kalubian, pero maligo ka diri tagbaw gikas ginhawa nimo. Bugnaw gihapon ni siya friends na. Laom na siya friends. Muning paluwar. Sakop yapon ni sa Barangay Diatagon, Surigao del Sur. Ang lungsod ani friends, Lianga, sakop yapon ni Lianga. Ang Diatagon, Barangay sa Lianga, Surigao del Sur. Igo lang na ipakita ko sa inyo mga friends kining paluwar unya ini katapos hinahinay na tag uli katong ganahan lang maligo diri sa paluwar, muari lang diri sa kaliguanan nga gitawag og paluwar. Pareho na friends muna siya ang sakto ganiya nga mga palibot laom na siya, makita nimo nga laom mo ni ang paluwar gyud. Wa lang kayo naligo, wa lang naligo ron kay Lunes nga adlaw, pero Sabado ug Domingo bibo ni. Luag ni siya nga kaliguanan. Okay, hinahinay na tagpauli ani friends, hinahinay na tagbaktas, subay-subay ning dalan. Di lang maagi sa sakyanan kay mobaktas lang gid ka, ibilin namang sakyanan dito sa may karsada. Mao na ni. Baktas yun, baktas.